Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Sugod ugma, ang Bangko Sentral ng Pilipinas na lang ang modawat sa mga karaang kwarta tungod kay dili na kini dawaton sa mga tindahan o sa mga inadlaw-adlaw nga transaksyon. Kini parte sa demonetization program sa Bangko Sentral ng Pilipinas, din ang new generation currency na ang kwarta ang gamiton. Matod pa sa BSP nga pwedeng pailisan sa mga otorisadong financial institutions sama sa mga commercial, thrift, rural ug cooperative nga bangko ang mga karaang kwarta. Ang mga karaang kwarta dili na magamit sa pagpalit ug pagbayad, kini pwede pang mailisan sunod tuig. Ang mga karaang kwarta mawad-an ang bili pasabot na dili na pwede mailisan sa mga bangko sugod 2017. Gikasab-an sa kadagkuan sa simbahang Katoliko ang usa ka pari nga nakuhaan og video nga nag-hoverboard samtang nagkanta ato sa misa ni adtong Pasko. Matud pa sa Diocese sa San Pablo, Laguna nga nangayo og dispensa si Father Albert San Jose sa iyang gibuhat. Ang video ni Father San Jose nahimong viral sa Facebook ug sa YouTube. Sa video, makita nga nagsakay si Father San Jose sa usa ka hoverboard samtang nagkanta og usa ka Christmas song. Kipasabot sa simbahan nga sayop ang nabuhat ni Father San Jose sanglit ang misa usa ka sagrado ug dili alang sa pagpasikat. Human sa ikaupat nga higayon, gidawat sa minority sa konseho sa siyudad sa Sugbo nga patay na sa pagkakaroon ang 2.8 billion pesos nga supplemental budget. Sa upat ka sessions nga gipatawag sa konseho karong simana aron i-discuss ang supplemental budget ug pagdeklara sa Barangay Lahug nga state of calamity human sa sunog, walay quorum nga nakuha. Wala mo nga ang mga konsehal sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan o BOPK ug mga miyembro lang sa Team Rama ug ni Acting Vice Mayor Nestor Archival ang nito nga. Miadmitter sab si Archival nga patay na ang 2.8 billion pesos nga supplemental budget ug wala na sila mabuhat niini. Sa pagkakaroon, wala pay gipagawas nga pamahayag ang pundok sa BOPK kalabot sa ilang wala pagtunga sa upat ka sessions karong simanaha. Pipila ka oras na lang ug ato nang sugaton ang bagong tuig. Nakapangandam na ba mo o ania ang pipila ka mga tips nga posibleng wa pa ninyo masulayi? Si Eliana Cortez sa report. Sa pagsugat sa tuig 2016, daghang mga tinuohan nga ginasunod sama sa lingin nga prutas o pagsaba-saba. Kini impluwensya sa atong mga igsuong insek. Ang mga lingin nga prutas nagrepresentar sa kaabunda sa tibuok tuig. Samtang ang pagsaba-saba gibuhat aron sa pagtaboy sa mga dili maayong espiritu. Ang fruit stand sa May Ramos gisugod na sa pagdugog sa mga tao sugod kagahapon ug mas mudaghan pa kini karong adlaw. Noy, kumusta man ang atong mga prutasan karon nga padong New Year? Okay ra mang halin mo. Mayo ra man. Mas maayo kaysa miaging tuig. Ugma jud ni ang halin jud kayo. Ugma gyud. Ugma jud. Pero ara-ara namang halin. Ang arang karon. Doon sa man gyud ang kasagarang prutas noy. Pila nakakatuig na maligya og Dugay naman. dugay na. Unsa man gyud ang kasagarang prutas nga kanang andam gyud para bagong tuig? Kuan lingin jud ang kargado mo. Sama sa Kaning aning mangustin. isa pa. Kaning kiat-kiat, bayabas, kaning pungkan. Okay na mangga. Pwede sa mangga. Apple. Mga 13 fruits, mga Diin man sad mo ani gikan mga prutasan noy. Asa man magakuha ini? sa karbo na misuki pud. So far maayo ra ang halin. Ara-ara ang halin. Ano rin mo last year? Last year, di pa may kakuan ma'am kay sa ugma jud ang kuan. Ugma gyud ang kusugay. Final ba? Ang sa mamong orasa din mo. Kuan ni buntagay na nga rin. So 24 oras. Ang tod gini bagong tuig. Hantod bagong tuig. Bagong tuig, manguli mang uban, pero ang uban mangabli siya po. Kanang imong kuan, unsa may pinakamahal nimo karon ug pinakabarato? Kuan, lansunis, mahal ang lansunis. Mahal ang lansunis. Pila man ang kilo sa lansunis? 300 din siyang lungkong. 300 ang Bangkok variety man eh. Kung Bangkok variety ba? Ano siya? Ang local, 150. ang imong barato karon, Ang barato na mo, kaning kuan, mga
product local to. fruits, oh. Imported, mahal man ma'am. Alang imported. Mahal na, Mga oh. imported sama sa unsa nga prutas. Ng grapes, ni uminto man sila. Pila man ang grapes karon? Among hatag ron sa grapes, 300. So far, 250 rin dato. 250 ra na. Kung dili ing arong pa na. Oh, season man good. Season. Ang mansanas to Mansanas na ami kuan naay barato na mahal depende sa brand man ba. Asa Namay. bali gina siya sa brand. Oh, kay naman jud nga namay klase nga apple nga barato ra. Na ganit og cheese. Una ka ng Oh. Fuji kana. Di Fuji na siya pro class B. Na jud class A nga apple mo nang mahal. Na ita 40 kang usa, mahal lami siya na siya po. So sugad karon hangtod 31 abli mo tibok adlaw dinhi. Salamat na. May mga kahulugan ang mga prutas sama sa pinya, kini sa tinuuhan sa insect nagpasabot og fortune cones. Orange, nagrepresentar sa bulawan o kwarta. Apple, alang sa panagduyog. Grapes, alang sa luho. Saging, paghiusa. Mangga, ligon nga pamilya. Watermelon, kabulahanan. Papaya, bulawan. Pomelo, maayong lawas. Laing tinuhuan, mao ang pagsaba-saba. Ang uban magpabuto pinaagi sa mga nagkalain-laing firecrackers. Sa South Road Properties, 36 ka mga vendors ang kasamtamang namaligya og mga firecrackers gikan sa Babag Mactan ug sa Bukawi, Bulacan. Ang presyo gikan gatos ngadto sa libo depende sa gidakon, gidaghanon o kagkusgon sa buto. Apan adunay usay mga alternatibong pagsaba-saba nga dili na kinahanglan mo gasto og kwarta og layo sa disgrasya sama sa mga kaldero, sound systems, serbato ug mga torotot. Bisan unsa man ang inyong mahunahunaan sa pagsugat sa bag-ong tuig, kinahanglan mag-amping sa kanunay aron mabulokon ang atong 2016. Ug gani ang mga balita agikan sa ubang bahin sa nasod. Ang tuig 2015 gilangkuban sa mga new beginnings sama sa mga celebrities nga aduna nay first babies. Apan mausab ning tuiga ang dili sab kayo malipayon alang sa ubang artista nga nagbuwag. Atong balikan ang mga celebrities nga nakigbuwag sa ilang mga partners karong tuiga. Siguradong nakahinumdumo sa kontrobersya nga giatubang ni Maha Salvador ug Gerald Anderson diin ang tanan na sorpresa human sila magkabuwag o magkauyab ug human sab gikumpirma nga buwag na sila. Ang duha gihung-ihong pa nga dating sa una human makita sa report sa Albay o resort sa Albay ni adtong 2013. Ang uban wa muuyon sa ilang relasyon tungod kay ang best friend ni Maha nga si Kim Chu mao'y ex ni Gerald ni adtong 2014. Apan sa sulti pa ni Maha, no regrets siya kang Anderson. Sunod mao sila si JM De Guzman ug Jessie Mendiola kinsa nagbuwag na unta apan nagbalik human magkita sa UP campus. Nangayo og number si JM ni Jessie ug nanguyab og balik sud sa unang kabuan. Apan it was a short-lived reunion kumbaga human sila magbuwag na usab ni adto lang ni aging buwan. Sunod mao si Erich Gonzalez kinsa nagbuwag sa iyang 4-year non-showbiz boyfriend ni adtong Abril. Apan matod ni Erich, it was a good breakup. Human sa iyang failed relationship, ang Brazilian-Japanese model nga si Danielle Matsunaga may kumpirmar nga in a relationship na sila ni Erich. Daghan sab ang natingala kung anong nagbuwag si Rocco Nacino og Lovey Po human sila muhunong og post sa ilang photos together. Misamot og kisaw ang spekulasyon nga buwag na ang duha human
Si Rocco mibutyag sa Instagram nga dili tinuod nga nangawat siyang kwarta sa ilang joint account ni Lovie ug daw dunay third person nga involved sa ilang relasyon. Human sa hitabo, wa na makit-i ang duha nga nag-uban. Kini nga tong uwahing celebrity couple wala kaayo mahatagi og good beginning. Sila mao si Jasmine Curtis ug Sam Concepcion. Niadtong Abril sa miaging tuig, ang ate ni Jasmine nga si Ann Curtis gikatahong gihulagway si Sam nga not classy ato sa private party sa Makati. Si Jasmine ug Sam nagpadayon sa ilang relasyon apan giingong nagbuwag rasab sila niadtong Enero ning tuiga human sa mga wala nila mauyuni nga mga butang. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po mi sa Twitter @SunstarShowbiz. Og mga higala, pila ka oras na lang og bag-ong tuig na. Din natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @SunstarOnline ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you!